Ma'am, balik taon ka sa mo, ama. Gimingaw na gid mo sa imong mama. Buon ka na to, itong pamilya. Gusto nimo nga mabuo ninyo inyong pamilya. Yung sa man na karon nga naminyo naman day ka inyong mama ug papa sa lain. Na may pamilya. Magampo lang sa Ginoo para mabalik na lang sila. Lang. Ali isa. Dali. Unsa man na imong gibit-bit? Opo. Opo, baligya na nimo. Oh, Tagpila man na. nag-jess. Kajis, kilid sabi. Ali, kilid sa mo lang. Ya, ra, ibutang sa na imong upo. Nahalina na mo? Wala pa. Wala pa? Pareham lagi mong naong, kambal mo? Ha? Ganun ka mo may nagbaligya na? May laan mong baligya. Haman na imong mama? Nilayasan mo na Ha? Nilayasan. Gilayasan mo sa imong mama? Imong papa? Nabaw pa, naminyo na puglain. Naminyo na puglain. Mao? Pila na mo makatuig gilayasan sa imong mama? Tuwan, pitong pa kabulan. Ah, pito pa mo kabulan. Nilayas sa imong mama. Pila mo mukabuk magsuon? Tulo. Tulo. Ikapila man mo? Ha? Ikapila man mo? Napa mo'y maguwang or manghod? Napami maguwang. Ah, maguwang. Pila na may edad yung maguwang? 12. Ikaw, kamuduha? 9. 9. Kinsa may nagbuhi sa inyo ha karon? Among lulag lulo. Inyong lulag lulo. Sus Ginoo taon pod. Amo nang kamoy nagbaligyan ng unsa na? Opo. Wa pa mo kalin eh. Unsa man ninyong halin ana? Ang palit bugas. Ipalit og bugas. Unsa may ngalan nimo? Realin. Ikaw bebe, Ria Jane. Ria Jean. Wa pa mo'y halin bisag piso? Tagpila man din na? Jesus na. Tagjis. Musugot ka ako ipalit ana? Ha? Tagjis, hangyon ko na nagsingko be. Kaya para makapalit ng bugas. Okay ra para makapalit mo bugas. Hangyon ko nagsingko. Pagtarong ba? Basing malugi mo. Ha? Oh, palit mo nagsingko ha. Oh, namoy sinsilyo ani? Wala. Ha? Wala. Wala mo sinsilyo. Oh, imuha na lang niyo. Ha? Salamat ya. Ha? Salamat. Ipalit na ninyo bugas ha. Una pa oh. Kana, sige. O, dungagi pa. Kana, palit ninyo bugas. Wa man lagi mo chinilas. Imo chinilas sa imong igsuon. Iya mang gibilin. Nagtiniil naman saya. Aw, iyang gibilin nga na imo manggibilin. Nawalang pares. Aw, nawalang pares. O, ipalit ninyo bugas oh. Ay, bugas, chinilas sa imong igsuon. Palit ko kagbag-on chinilas. Ha? Kunya, karon. Di man ako nila sa ako nakita. Ay, unsa may panawagan ninyo sa imong mama ug papa? Magampo lang sa Ginoo para mabalik na lang sila. Magampo lang mo sa Ginoo para mo balik imong mama ug papa sa inyo ha. Ngayon sa pamailain ni istorya ninyo sa imong mama. Ano lang mo istorya, ma'am. Balik taon ka sa mo, ama. Gimingaw na gid mo sa imong mama. Tahan po eh. Yes. Imong papa, gimingaw na po kasi imong papa? Gimingaw na mo lang sa imong papa ug mama? Buon ka na to, itong pamilya. Gusto nimo nga mabuo ninyo inyong pamilya? Yung sa man na karon nga naminyo naman day ka inyong mama ug papa sa lain. Na may pamilya. Pasagdan na lang, kaya naman sila pamilya, di. Pasagdan na lang. Kana na pamilya? Magtarong lang sila, Dria, kung tawag naman. Magtarong lang mag-eskwela si mong lula. Sige, pag paningkamot yun mag-eskwela lang ha. Kaya para maabot ang panahon lang, makahuman mo. Makatabang mo sa inyong lula ha. Na karon. Ay, kapod eh. Sige, ani na lang. Layo-layo pa to inyong balay. Doon raman. Dool ra. O sige, kuha na lang uli na lang mo kaw. Ayaw na lang ibaligya inyong upo ha. Sige, alsahan ninyo. Salamat ya. Sige, amping ha.